Ay, hello mga kalasanos, mga kapalobers, mayong adlaw, mayong gabi ito natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Sabado, no? Pizza dos na sa buwan sa Abril, Mayo, tuig 2026. Pagkaroon no, atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilano na sinuwat ni Baby Parida Salgado. So, dili pa din, no? Shout out dahil ko, no, sa tanan nga ang sunod na rin dramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay, mga kalasanos at mga followers, no? O karon itong paglangan ni ang laing sumpay ng Sugilano na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 28 at ano, mga kalasanos na part 28. Ikaw, mahal ko nimo. Deep velvet nights. Siya ni kanta, Ate Teray? Dili ay, si Don Puron. Unsa? Matog na ko, te. Uy, hindi ka matubang sa nangaranan ni Monique. Matog na ko, Ate Teray. Papauli ala na nagkanta og si Joren. Dili ko mo atubang nila. Joren, Mayong gabi ini mo, Tiray. dili mayong gabi para ni mo, Joren. Nga naman, Tiray? Ay, waman ka yung siniki sa ni kanta. Unsa? Uy. Ano ba tiri? Katibo ako sa kong tingog, Ibuok para ni Modolpo. Pero para ni Nikki, murag sinsiyo. Lain mo. Ano lagi mo tiri? Mao day nga, huwag yun mga blis ni Kismintana, dapit sa iyang kwarto. Mo jud, Joren. Wa mo kapasar. Sorry. Tuwa na sila, te? Tuan na, mauli na. Akong gisultihan, wa sila kapasar. Sa sunod, kung mangharana gani sila, karang si Joren gud ang mukanta, dili si Dolpo. Unso? Oh, umauna. Matubang ka ni Joren kung manghara na siyang balik o siya na ang mukanta? O, Ate Teray? Tiray, nakaluto na ka. Ay, wa palagi man nang... Unsa? Ngano man? Ay, unsaon. Wa mo kamataog sa'yo kay... Lami man ikatug. Ay, dugay man gud may nga to gabi ni Wafa kay nagchika pa man ni. Nakabati ko gabi nga dunay mi kanta. Kinsa di ay to? Ay da, nang mideng, nangharana si Joren ni Wafa. Unsa? Wala may atubangan ni Nikki, Gab. Ngano man? Makulog ka ko yung sa kong tingog. Ikay di ay mikanta dulpo. Ako. Katibo ako sa kong tingog, Wa siya ka o yun. Gisinsyoan unta nimo daan dulpo. Una ka mo kanta. Ay, alam diha. Utol po kada. Ikaw, kamaw ka mo kanta. Kamao kayo. Isampul ko na, bi. Karyay, mao na akong kanta na. My pledge of love cannot be broken. Like precious jewel, it holds my feelings. The curse that bends our heart is together. Oh, nakato. Ha? Yaks! Parang kang male version ni Dipper. Gab, Unsa? Kinsay ni Pir ba? ika na nga itong bago silinga nga taga-talamban. Kalabad sa kong Gab! Gab! Ay. Sige, kusang pit ni Gab nga. Agbay nam di siyang wa din eh. May uban siyang kiniki. Tuwa siya ni unong Niki nga unta. Kami may suod. Muwangan ko kay palikubog na matubig. Wawa eh. Sinikin nawag. Si mamam na eh. Hello, ma. Renz, anak. Ma, nanawag mo ka? Nagumusta lang ko ni mo do. Okay na mo ka, ma? Unsay okay nga nakabalita man ko nga wa ka na mo trabaho. Ano? On leave ba ko, ma? Kay, di pa makaya.
Wala may trabaho eh. Nga man di ay, nasakit ka, Renz? Iwa man ma. Wala ko kang move on sa among panagbuwag ni Nikki. Unsa? Nagbuwag di ay mo. Oo, ma. Taw-taw na. Nauli na mas Nikki sa ila. Renz, anak, kung nahigugma ka ni Nikki, apa sa siya sa ilang probinsya. Pakig-uli ni Nikki, Renz. Dili ko ma. Bahalag. Gisakitan ba ko? Renz, lalaki ka. Angay nga ikaw mo ay muam-am niya. O sabay hinungdan nga nagbuwag man mo. Ay na pangutana ma. Amo ra din duha ni Nikki. Basta, di ko moapas niya. Siya ay nilayas. Siya ay mubalik dari. Dili ko muam-am ni Nikki ma. Nang Miding, Oy, Joren, say ato nimo. nang. Tuguti ko nga manguyab pagbalik ni Nikki. Nang harana man di ay kuno ka adtong usang gabi eh. Oo nang. Pero, wa man mo gawa si Nikki. Hinoon, gi papauli mi ni Tiray. Oh, mao saday akong nahibaw-an kang tiray. Nang, mamisita ko ni Nikki. Ay, naluoy na baya ko ni mo, Joren. Sagdi lang ha. Akong sultihan ni anak si Nikki. Kung okay ba nga pamisitahan ni mo siya? Salamat. Salamat kayo, Nang Miding. Kumusta na kaaron si Renz? Tingali nakakita na sa kipuli na ako. Bahala siya. Nikki, anak, Ngano ma? anak, naa si Joren sa ubos. Akong gipadayon. Unsa ma? Nak, mamisita siya nimo. Gawasa lang, nak. Luoy man ko niya good. Kay sigig hangyo lagi nga manguyab siya nimo balik. Gawasa na lang siya. Ato ba nga? Tiray, kabuhi ko. Kakita ka sa akong nakita? Padayon sa paglakaw kap kay Bug. Kaya na imong gidanga atong ikumpra. Chika duro yung kay kami. Si Jorin. Naa sa inyong sala. Ha, in good. Hunong sa ganita. Oh. Kay kapoy ba ni mo tiray? Sige, hunong ta. Uy, tuoda. Si Jurin na. Awa, nakabisita yun siya ni Nikki. Tiray kabuhi ko. Kwarta! Si kwarta gab. Wa, kabuhi ko eh. Kalimti. Eris. Salamat kay miatubang na kanako, Nikki. Dawatan ni o. Buwag og chocolates para ni Nino. Salamat ini ha, Joren. Lingkod og balik. Joren, dili kay heartbroken ko, maong gidawat ko ang imong pagpamisita nako. Ayaw gamita ang akong kasakit nga gibati. Kung tinuod kang nahigugman ako, maghuwat ka kung kanus abatik kasugton o dili. Andam kong magpaabot ka no sa ako nimo sugton, Nikki. Taas nga akong respeto nimo. Hinungdan nga, wa ka na ko sa muka sa imong love life. Dili man ko makamaong mukulit sa pital. Pero andam kong ihad nimo ang akong... Gusto ko mang angkunon nga nasayop kog pili sa lalaki. Nga gitugyanan ko sa kong gugma. Pero mando man ko di sa kong kasing-kasing. Andam kong magpaabot. Nga ako na imando sa imong kasing-kasing, Nikki. Tiray kabuhi ko. Unsa man ka? Hingos-hingos man ka diha. Ay, na-touch magug ko sa ilang gipanagsultihan ni Nikki o Joren. Ako sa gani. Kahilakon ko usa ka kilong munggos. Badi ay,
Bis ko na ako magpabuhagay sa akong luha dire. Nagisgot naman noong kag munggos. Tiray kabuhi ko. Kung magpakasal sila si Nikki ug Bajurin, moapil ta ha? Double wedding. Wedding. Gidaman uroy ka. Gidaman ka. Pagmata. Basig uromon ka. To anas Jore, nakalakaw na anak. Oh, Mami Ting. ay nga naman. Anong mahilak magkagmaayo na? Naluoy ko ni Joren, ma. Dugay na siyang nahigugma ni mo, nak. Pero dili siya magkipili ni akong kasing-kasing, ma. Kasabot ko. Kasabot ko, Nikki. Hello na. Ay napaghilak. Wa lang kay swerte sa lalaki nga mo'y imong gipili nga higugmaon. Nakabisita na day ka ni Nikki Bayjurin? Unya, gisugutan ka din kami. Wa pa, Adolfo. Pero, andam ko magpaabot. Aw, abi na ko, kamuna. Di pa madali-dali, Adolfo. Bisakitan pa si Nikki sa ilang panagbuwag ni Renz. Mayon tag ka muna bay. Kaya malipay na ka. Kung malipayon na ka bay, malipayon pud ko. Renz, anak. Kung nahigugma ka ni Nikki, apasa siya sa ilang probinsya. Pakig-uli ni Nikki, Renz. Dili ko ma. Bahala gisakitan ba ko? Renz, lalaki ka. Angay nga ikaw maoy mo am-am niya. Magsige na magbalik-balik sa kung nahuna ang isulti ni mama na ko. Unsa ka? Kung akong apason si Nikki sa probinsya. Kinsa madunangan ta? May nagmanyanita? Kisa may nag-birthday? Oh? Unsa ba garupit sa ha? Uy, hala. Ako'y gimanyanitahan? Karoon ng pizza sa akong adlaw na tawhan. Mabangon ko. Matambo ko sa bintana. Nindot pamation nga. Ning sayong kabuntagon. Makabati kang dunay nagbanyanita niyo mo. Manambo ko sa bintana. Daghana nila Naa si Mama, si Ate Teray, si Gab, si Dulpo, ug naasad si Joren. Suot mong tanan. Happy birthday! Ay, salamat. Daghan yung kayong salamat ninyong tanan. Na-surprise ka, Nikki. Kaayo, Gab. Wag yun ko kasulti ni mo gabi. Nagplano silag manyanita ni mo karong kadlawon. Kay gitiunan kog kutsilyo ni Tiray kabuhi ko. Nga kumusulti ko na ko. Iya kong pasakitan. Ang angkong basultihan mo, Swafa, dili na surprise. Ano? Maog yung titeray. Salamat kayo ninyong tanan, ha? Happy ko nga nakamata tungod sa inyong pagmanyanita na ako. Anak, happy birthday. Thank you, Ma. Kang kinsa din ning idea? Kang Juren! Onsa? Dili. Barugan akong gisulti ni mama. Nga di ko muamaam kang Nikki. Di ko muapas kang Nikki sa ilang probinsya. Ay ba? Unsa arong bitsa ha? Birthday karon ni Nikki.
bahalag iyang birthday ron. Sakay, digid ko mo ato sa probinsya. Bay! Jaren! Ako na kag-chance nga sugto na kaniniki, bay. Layan ang imong tingog, Dolpo. Ay, bay, klaro na kayo ha. Nga sugton ka niya, bay. Kadiyan may baw siya na imo ning idea nga manitahan siya. Happy kay siya, di ba? Susato pa, kasugto na ni mo, bay. Maayo unta. Aron nga, mataga na katunganan nga akong gugma ni Nikki. Pay, Dolpo. Nikki, musugot ka nga imbitahon tumong tanan nga mag-beach ta? Unsa? Pero, Joren... Ayaw ka bala ka. Ako'y mugastos tanan. Ako ning i-gift alang sa imong birthday. Joren, sobra na ng imong gibuhat, ha? Nikki, pasandi ko. Ako kinikalipay. Sige. Ikaw makaibala sa tanan. Okay ko nga mag-beach ta. Og, salamat ni mo, Joren. Always kang welcome, Nikki. Hoy, manang! Ay, Malano! Naglingkod pa man taong kas ibabaws ka training mo. Oy, mag-ilis na, uy! ha? Ano mag-ilis mang kutiray? Ang lakaw ta? Ay, dili manang. Magsakay ta. Oy. Sakay, oy! Kay layo pa tong beach resort. Beach resort? Ingon si Joren nga siya mo gasto sa tanan sa pagpangaligo na tong dagat. Ha? Oo niya, nisugos ni Hiki. O nisugot ka ayo manang, uy! Siya magigisultihan ni Joren. Nisanong man siya. Nisanong siya? Siya. Nisanong siya. O lagi manang, oo, kini. Kining tupis. Kining tupis. Nako, mo'y isulob. Pagayan kay kana na. Uy, lumdi atiray, uy. Ayaw kong bugal-bugal ha. Ano? Umagani kong musuluban na kaniya to sa batanon pa ko. Karon na lang inoon nga kuyonot na. Pagtupis na mo tiray, ayaw ko giamong. Uban ko, bay Jaren? Uban ka, Dolpo. Ang tindahan? Ay, kapala ka. Mag-close ta. Aron nga makauban ka. Yes! Salamat, bay Jaren, ha? Apil di ko yun happy-happy ninyo. Apil gyud ka, Dolpo. Sige na. Pangandam na kay karon taud-taud. Mabot itong service nato nga van. Ang okay kayo, bay Jaren? Ha? Makalugan ako ini sa pagpanguyab kang tiray. Unsa tong akong nabati, Dolpo? Manguyab ka ni Tiray? Ay, bay, ato lang ni bay, ha? Dukan sa bay akong naibog ni tiray. Walang kong makadigan niya sa akong pagbati kay na may nakababag. Naman si Gab na pirming nagbanuban ni tiray. Close guarded man si tiray ni Gab. Mao ba? Naibog day ka ni Tiray, Dolpo? Sakto na ni mga isulob na ko. Di man dag pugong-pugong na. Dili angay nga magpataas ko sa kong pride. Di maagwanta. Gimingaw na kay ko niya. Napason ko siya sa ilang probinsya. Layo pa ta? Kaligoon na kaayo ko da. Oy, ay pagdali, Gab, oy! Kay wabya kay gasto na. Ngano mo gasto man ko tiray kabuhi ko. Nga naaman tay sponsor, si Bayjurin. Mao gyud, Tiray. Ako ni ang kustahan gikan sa van nga ato karong sakyan sa atong mga pagkaon ug sa resort cottages. Og kining tanan para lang nga malipay siniki. Thank you kayo, ha, Joren. Okay naman gud unta ko kung sa amo lang ta mag-celebrate gud. Pero mao may mong gusto. Mas ninot pod aron makaligo pod dagat. Hasta ako mga manghod. Hasta pud mi, oy! Ala, magugulat kayong lahat sa akong atsire. Ako? Magugulat?
ka tiray kabuhi ko. Na, kitang tanan, Gar. Makurat kita. Grabe ka tayo, Tiray. Uy, feel kit niya ba nga batanon pa siya? Taman di. Aw, kami ramang idara ni tiray kabuhi ko ng miding. My future sister-in-law. Ay! Andam na ko. Andam na kung sa may buhato ni Nikki na ko. Bahala na, giiya kung pasakitan og solte. Ako nang dawaton. Ang kuno na ko. Nasayo po sa kong gibuhat. Dito dangay nga pugan ko siya nga mamabdos. Sultihan ko si Nikki. Sultihan ko siya nga andam na kung atubang og responsibilidad. Oy, kinsa toy na ticket ha, mahimo na mo sakay sa bus kay 10 minutos gikan karon. Mularga na ang bus paingon sa probinsya. Oy, sakay na mo. Sakay na. Kinsa na ticket. Musakay na ko. Excited na kung makakita ni Nikki. Wow! Kanindot din ni Joren. Nindot yun, Nikki. Limpyo ang dagat. Lapad og, dako pagid kayo ang baybayon. Nindot ang bus. Malingaw gid ini akong mga manghod ba? Bata o badag ko, malingaw gid ini dapita, Nikki. O mas malingaw ko og malipay kung imo na kung Bye, Joren. Nikki, Tukol mo ichikap. padalion mong tiray kabuhi ko kay mga unata. Sige Gab. Dali na, Joren. tara, Nikki. Nindot og sweet ni Nikki ni picture nga. Niya sa kong phone. Nikki. Giming ako nakikot. Abi na kong malingaw ako sa mga barkada. Di man di ay. Aw ang akong kinabuhi na huwa ka, Nikki. Mani. Di ko mabuhi kung huwa ka, Nikki. Gokdak ko nguyo-nguyo. Kung makadakop ka na ako, sugton tika. Sure ka? Lagi. Basta ha? Na, lagi-lagi. Basta, unya, mudagan ko paingos dagat ha. Usog di, ay kung mudagan. Makaapas ka kanako, Gab. Makapas kaayo. Sugto naman ka ako nimo. Ay, kayo! Apil ko gugol mo tiray. Sata, maapil ka doon po. Oo, tiray. Ala. Gukton butik ka, ha? Wala no? Ayaw na lang pag-apil-apil dulpo. Ngita magkagsamo ko eh. Gokdak ko nguyo-nguyo. Kung makadakop ka na ako, sugton tika. Sure ka? Lagi. Basta ha? Na, lagi-lagi. Basta, unya, mudagan ko paingos dagat ha. Usog di, ay kung mudagan. Makaapas ka kanako, Gab. Makapas kaayo. Sugto naman ka ako nimo. Ay, kayo! Apil ko gugol mo tiray. Sata, maapil ka doon po. Oo, tiray. Gukton butik ka, ha? Wala no? Ayaw na lang pag-apil-apil dulpo. Ngita magkagsamo ko eh. Apil gud ko, Gab. May the best man win na lagutani. Kabuang gud nimo dulpo. Naibog po di ka sa akong tiray kabuhi ko. Secret. Secret pa ka diha. Hoy, sige na mo, Ay, gokdan ako ninyong duha. Ang tanang pagkaon, ibutang lang nato sa lamisa aron. Kung kinsay gigutom, mahimo nang mukaon. Uy, ang tulo ba ya? Mura ba yung mga batang gagmay sila Tiray o Gab? Ingon mas dulpo. Nawaragon ninyo. Kaligre nilang tanawon, uy. Kita ba nga nagukod ni Dulfo o Gab si Tiray? Pastilan. Kaswerte ni Tiray. Oy, unsay nakaswerte sa akong manghod rin. Duha na kagusto niya na miding. Unsa? Si Dulpo nakagusto sa diang Tiray? Oo nang. Isulti siya na ko, ana. Ha? O, binako bayot si Dulpo. Lalaki di na siya.
Oo, kaligre, gini lang tulo. Maog yun. Makalingaw ka silang tanawon, oh. Doon na lang kunin mo. Tiray kabuhi ko. Ikutasan naman ko. Suso naman tagas tiray na. Da, oy. Saan man ako ini? Napapretended ko nga nakagusto ko ni Tiray. Pero the truth is, na-inlove ko ni Gab. Cute kayo siya. Bahala na lang masakpan ko nga. Usa ko, kabayang bungol. Ang importante, mapagawas na ko ang akong gibati nga to ni Gab. Padayon na kong dagan, ako tigas na magdutan ako. Kunuhay, si Tiray ang akong takpon. Pero, kung mudoon na mo si Gab, anday na kong pinakalit si Tiray. Ug si Gab ang kong gakson. Oops! Dakpa na ka, Tiray! Dakpa na ka, Tiray, kabuhi ko. Nadakpa na ni Gab si Tiray. Nay, iyan ang gikakos ang hawak. Kung nagtalikod na ko si Gab. Higayon na nila ako. Madalik og doon niya. Unya, akong gakson og hukot kayo si Gab. Unya, gakson po dayon ako si Tiray. Aron dili ko mailan nga bayot ko. Karon ka lang yung Gab. Karon kay nadakpa naman ti ka, Tiray, kabuhi ko. Kita na, Jud. Ako ang Gab, ko ang kining. Balik pa natin ka, Tiray. Buhi ko, Ay, Dolpo. gano'n ka na pa? Ay, gano'n si Gab, gano'n mo gigakos. Buhi ko, Dolpo. Hoy! Hala, nanggakos, magugangga. Gakos man ka. Ay, nasayop ko. Buhi ko, Dolpo. Buhi ko. Hala. Ay, ilang gipaglugnot, Gab. Ay, nausap ka. Hala, idol pa ay! Idol pa! Hala, no! Silahis ka! Dili, Tiray. Bayot ko. Bayot ka. Bayot ka! Kaligre ba ninyong tulo, Ate Tiray, Gab, Dolpo? Maayo gani ka nagkasinabot mong dakop-dakop sa. Nadakpan yun na mo si Dolpo ng miding. Ha? O sinadakpan ka ba? Si Tiray may inyong gidakop. Susuti na. Confirm. Bayot si Dolpo. Oh, unsa? Sa? Dulpo, tinuod eh? Bay, Jorin. Sulti sa tinuod, Dolpo. Bay, Jorin. Bayot ko. Ano? Ay, klaro man. Nakakalaro ka nga. Bayot ko ng bibig. Oh, klaro kay Dolpo. Kay ka na bitang magsulti tang duha ka nang imong duha ka kamot ba? Murag mo, aring king. Mubawg. Pero dili ang ikaguol ng bayot ka, oy. Ang makaguol kay imo maning gitago-tago, God. Nya karon nasakpan na ka, mawaw na ka. Okay, nasakpa naman ka, Dolpo. Iladlad na imong kapa. Dana! Niabot ako sa ilang dapit ni Nikki. Nauna ko. Mingaw mo na ang bahay. Nating alis taas. Mayo! Pagtagbaw mo sa inyong kaligos dagat, ha? Kay mamauli na takarong taod-taod. Ha? Mamauli na ta? Mamauna na dito karong taod-taod, bay, Jorin. Suman, ganahan pa mo mga ligo? Ganahan! Aw, mao man gana. Sige. Mag-overnight kita. Yay! Bayan, no, murag yung mga bata. Happy kayo. Ay, pagkagagmay kalipay. Mas labing maayo, ma, aron pahimuslan ang kanindot sa maong beach resort. Bitaw ng meeting. Ano kung mamaulit na dayon? Asam ko yun ha. Kapit ang ngiti pero wa pa sila nabalik din eh. Nangaligom ko na sila dagat. Bala na. Paabuton ko lang nga mangabot sila. Ang ngita lang sa kwarto nga mahimo na kong pahuwayan. Abi na mo, Nikki. Huwag kabutangan ng akong kalipay nga.
nagkasulti ta o nagtupat ang duha. Mura day kagaming bata, Joren. O, kuno na pa ilaing itawag anak Nikki. Mauna na. Naglaog gihapon ko nga mabati ko gikan nimo nga nakita na, Nikki. Nasuhito na ta sa sagusa, Joren. Tungod kigawas nga silingan na ta, kababata pa kita. Nasuhito nito ka na ako kay kaniadto pa yun ning akong pakigugma nimo. Pero, anong kunang nga atong paragsilingan kay tuwa man ka nahigugma sa Tagalagyo. Ginaingon, love thy neighbor. Unya, dili malagi neighbor ang imong gihatagan sa imong kasing-kasing. Dili man ako. Ha? Loading man ka, Joren? Ha? Unsay loading? Wa ka dayon makasabot sa akong gisulti nga love thy neighbor? Ikaw ang akong buti pasabot, ana. Unsa? Sa ato pa, Nikki. Kita na. Ayaw sa kong dali-dali, Joren. Mas mayo nang dali-dalion. Aron happy na ko, Nikki. Imo na sa ning tagay, oh. So? Sige lang ako. Imo na sa nagabi mo na sa na. Man na, magug ko. Imo na sa nitiray. Dawata, oh. Sige, ako tagay da. Bebe! Sila man mag-overnight na din eh. Aw! Inom tagmayo! Kana, kitiray kabuhi ko. Inom og Oh. daghan. Aron maglipay tang duha, ighubog di mo. Asam ko ni mo dada. Gab! Pagkatulog ko na tikatiray kabuhi ko. Niluro naman ka. Okay. Tawag na ko. Pili na si tiray kabuhi ko. Karon, akong kabuhi na si akong pamaton. Tiray kabuhi ko. I love you. Tudo. Why break? Why cambio? Lain ako pamari. Lain akong lawas. Magkapoy kay ko da. Oh! Hala! Nga nun ni! Ay! Sigaw man ito pa sa akong taba! Oh, hala, gyud ni nga nun, Nga nun eh? Am I dying? Saya am I dying? Nga naman eh! Ngano? Unsay ngano ba? Nagtumatos paging naskama! Hay naman ni sila si Gabog, tiray nga. Wa pa man mo anhis kananan. Init pa kayong sa bawas kinhason, no? Lagi. Ay, ako lang apason. Basig ni sayog mata ang duha niya nangaligo na sad sa dagat. Ako nalay apas sila ng liding. Sige, Delpo, palihag kog apas nila, ha. Kung sayo nga nangaligo sa dagat, paundangan lang. Aron magkadungan tang tanan sa pagpamahaw. Ayaw na lang kong hilak niya. Tiray kabuhi ko. Ilumriya! Nguyo! Iluma! Sukad karon, dili na nguyo-nguyo ang imong itawag nako. Kundi, babe na. Ay, baby! Di ko makatuoy ni. Dili! Ako ka na tiray kabuhi ko. O, imo na sang kong gab kabuhi ko. Yaks! Yuks-yuks. Yaks! Dili ko. Nailan ko nimo. Sugot ka lang mo. Imo gitoyo ka naga kung may numero maubog ko. Ano nimo ko malugusan? Dili! Wa man ko'y lugos nga nahitabo tiray kabuhi ko. Ha? Nahibaw man gani ka dihang gikisan nako ang imong lips. Unsa?
Kaging-kiso na. Pag ilis na diha, oy. Ganahan po kang magbolsa. Nga tugnaw man kayo ang aircon sa kwarto. Nagbolde ko. Ilis na. Kay nagbitay ang duha ka bunga sa kapayas, oh. Nagbolde ko. Dolpo! Baydol po. Sudsa diri. Arita magsulti. Di day ko makatuog labi wa kumaan na dayong dapita. Sa kagabi nga akong gibayaran ining kwarto. Ug pasin ugma sa buntag. Sayo nga mamauli na sila sa Nikki nga nangaligos dagat. Pugsong na ko piyong aron makatuog na ko. Kasi pasabot sa akong nakita. Anong may sabot sa pag-ibabaw si Tiray Gab? Kami na, Dulpo. Ako nang naangkon si Tiray Gabii. Ala, Gunto siya. i-walk out. Ala ni Ikid. Ay! Unsa may ito buhato ni Ini, nguyo-nguyo. Basig masulti, tos dolpo nilang manang midig og ni Joren. Klaro na lang. Unsa may ko ito bang nila, be? Kumangutan na sila kung tinuod ba? Unsa man nguyo-nguyo? Imong sultihan sa tinuod. Nga dili naka-virgin, tiray kabuhi ko. Naunsa man ang gipaapas nato ni Gabog Tiray, oy. Wa pa man nabalik. Ay, gutom na rabak ko. Una na nagpamahaw, ma. Dili, nak, dili. Mas nindot gyud nga magduongan tang tanan. Kasakit! Sakit ang kamatuon ang ako nakita. Sila si Tiray o Gab. Nagkuan. Hindi naman ako bumalik dito sa cottage nga. Tuwas sila na. Kinamahaw na. Hindi naman nagkina ko sila sultihan nga. Sila na si Gab o Tiray. Oh, nila pa ingon sila si Gab ug Tiray ay. Ay, salamat in taon kay makakaon na tayo ni. Ay, Tere! Unsa man inyong nadugayan in taon, oy? Manang. Manang, pasaylo ako. Sorry, Manang. Ano man nga Sorry. Sorry, Tere. Wala nga nung nihilak man ka. Ngano ka, oy? Dili na ko virgin, Manang. Dili na virgin. Nagkatawa ka man ang miding, oy! Unsay mo ipasabot, Tere, nga dili na ka virgin? Sa kadugayan, sister-in-law. Nakuha na nako si Tiray kabuhi ko. Unsa? Sa? Oy! Oy! Ano sige mo magkakurat, oy? Misulti na makazulpo ni saya nakita di episode sa kwarto nga. Sorry kayo ha. Nadugay ko kay natubag mong sugos lawas. Tiray, Gab. Ikaw mo na sulti nila ha. Nga, Naibaw na Naibaw na medol po. Naibaw na medol. Nga si Gab og Tiray na opisyale. Unsa? Sige na, mamaw na ta. Ganihar jud kong gigutom. Oh, maayo pa sila si Tiray ug Gab. Kay officially ng uyab. Kita? Dili pa officially. Kalain.
Sige kaingon ko na, Joren. Ayaw lagi kong dali-dali, Love gid ni mo si Renz. Oo. Nagig-live-in agad ko niya. Pero, walay swerte. Maayong dag ako na swertehon. Wait lang. Kaya maabot na tanang higayon na, Joren. Wa pa man nauli si Nikki nga nangaligog dagat. Karong alas 12 sud to. Gawas na biko diri sa gibangan ang kwarto na. Kay, usara ka adlaw ang akong gibayaran. Bahala na. Magpaabot lang gid ko nga mauli na sila. Nakasakay na ang tanan? Kay, mularga na ta. Nakasakay ng tanan, Joren. Okay. Sige, ato na ta. Ay, makauli na jud ta. Salamat sa pag-treat na mong tanan Joren, ha. Way sa payan. Namiding. Sa ulitin, by Joren. Adoray, giganahan sa gigab. Tiray, unsa man. Okay ka sa giingon ni Gab nga sa uulitin. Dili siya mag-tell, sister-in-law, kay nagsabot pa man ning duha. Oh, mao ba? Ngit-ngit naman. Wa paghihapon sila. Dali, Nigay. Kaong ba nilas pagpangaligo si Joren? Thank you kayo, Joren. Malipayon kas Nikki. Sweet silang duha nga nanaog sa van. Dinimay mo. Nikki! Oh, nak, niya si Renz. Unsa may ang gianhi? Pagsulti lang mo, nak. Bitaw, Nikki. Sige. Muna na ko ninyo. Dulpo, tanan. Ayaw na pagbiya, traitor! Ayaw pagpatakal sulti, Renz. Sa akong nakita ninyong duha, nga sweet kay mong nanganaog sa van, igo na kay na nga tawgod ko na ko siyang traitor. Time pa, ha? Sige na, Joren, sige na. Pamiya na mo ni Dolpo. Ayaw lagi una pagbiya! Hala! Nabuang naman si Renz. Ikalitan mi sumbag si Joren. Pika ni, Bi. Ako ganis lang duolon, Bi. Bi. Ayaw pag-apil niya, tiray kabuhi ko. Ang dili man. Pasagdiin na si Bayrins. Aron makapahungaw siya sa iyang kalagot. Onya, si Joren di ayang pasakitan. Nga siya may nagpasakit sa wafa na akong nis. Renz, nabuang na ba ka? Dali, ako di mo nakakita ipuli na ko, Nikki. Nasayop kasi mo nakita na mo, Renz. Nasayop? Nasayop ko? Lalaki ko, Nikki. Makasabot kay ko unsay lihok sa lalaki nga dakog gusto sa babae. Renz, may mo bagdili mo mag-away. Unsa man ka, Renz? Ni ani lagi ka aron mangitag away, mao ba? Ni ako, ikay akong toyo sa kong pagandi, Nikki. Ina ni mo ba rin, soy? Ang ulit mo kagpanumbag ni Bayjurin? Unya, unsa man mo, ha? Mulabad ka imong amo? Abot na bisag, inyo pa kong tabangan. Sige, dasmang gawin! Usa? Ay! Dayon si Bayrins. Dulpo! Oh, no. Kasakit ka kung maigo ko sa kobo ni Renz. Siyempre patuga-tuga, Dulpo. Unsa man, Dulpo, ha? Pabangi ko ninyong duha ni Joren! Apil pa kayo! Husto na, Renz! Wa ko malipay nga niya ka. Eksunda ang lain pang sumpay ng sugulanan na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo? O kaliyerde ko no, o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.